Malangot din, bye-bye. I love you. Ay. Ah, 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 ah. Ay. Kapan kami apo maki. Daya. Ay. Impo. Gustunan ko niya. Gusto na kami nin. So, may Maria. Ay. Oh, kung nag-sexy ni nanay. Sikap kabalyo. Sikap kabalyo. Sino ka ba yun? Sikap. Nag-sexy ni nanay. Kita mo ato bato kaniin. Apan maki Sama ka ba? apan maki burni. Mapakikibong na eh. Sino? Hila. Ate ni nanay apan maki burni. Apan maki palanit. Jay. Kilangi. Kilangi. Ay, hindi ka nalang. Apan kami apo makidaya na kita yung di karni tatay. I-flex tayo to di karni damdam. Karni de. Karni titaso. Ay. Karni kinuha. Ina. Baka. Baka. Baboy. Ay. Ken ba? Kinuha. Baboy ken. Babi kinuha. Baboy ken. Kabalyo. Ay. Baboy ken baka. Sige na, nabibuhay LGBT video. Kabalyo. Pakita ko na kinuha. Kabayo. Ay. Ate. Na, nga di ba hindi isuot na ko. Ay ko mag-blow ito. gawin na gamin. Padlaw-law Wan. ko na. Takno na sexy ka pa. Adi blow. Wayne. Ay vlog yo. Isuot mo? Isuot mo na. Aji vlog ro yo dati mana. Isuot ka? Ay, maaji blue, madi ah. Katalatan may nag-sexy ni nanay. Yun na pa di braso. Tagalasa. Ay. Pangit. Ay. Tindas ni nanay. Nagkabalyo. Nagkabalyo. Ay. Nagkabalyo ka? Nanay, nagkabalyo ka? Uy. Ay. Kasi di kabalyo. Ay. Sino? Dati mo di aji ano pa yan eh. Ay, ate G t-shirt ni nanay ni O nga. Para si Rupa Adama na ng elanan ni O. Kasla? Ang kabalyo. Sino? Ni. Ilan na galas ay. Ang pelangi na. Ay, ang pinipon na. Malangot din, bye-bye. I love you. Ay. Ah, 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 ah. Ay. Ay. Apan kami apo maki. Daya. Oo. Ay. Apan kami maki. Ay. Madiibundin mo ali namin. Ay. Galing ko dyan. Ay. I-edit ko dyan. Itot mo. Ay. Sige, garo din. See you later. Babuto to. Ay. Up. Umigit mo igit. Ay. I-video man ni nanay. Ay, tulong. Tulong! Ya? Sukol? Ante. Ante. Mati ka ah. Nanay. Mama. Ay. Ala! Natuktukan, nagsakitin. Allah ka nanay. Natuktukan, Jai. Nagsakitin, Bonoy. Ala, lukno. Kakaasin. Ay. Natuktukan, Jai. Tukon din natin na. Silang nay. Ay. Hindi mga tungkong. Ay. Ante. Dugo-dugo ni mama mo niya. Ante. Uncle. Ay. Ante. Ante. Ay. Hoy, mana. Ay. Nagan ano? Buknoy, nibuknoy. Ay. Ano ni Buknoy? Nibuknoy, natatag. Ay. Na? Nalatag. Ay. Bato. Nabato, Jai. Ay. Ay. Bato talaga ni. Masakit. Nasakit. Ay. Layat-layatan na may gamay. Impro! Garap, nasa ito. Ay. Sayot. Alam, bubot mo ito. Ay. Pikot po.
Agi maging tingo. Ay, Adanong na? dalawang na. Mano? Isang do. Ay, Nagaduman. nagado. Ay, okay na, nang kabaliw. Ay, Ikatimtag silukin na na. siluto. Ay, Sika. sika. Ay, Sika. sika. Ay, Impo! Gustunan ko niya. Gusto na kami So, kung may nala, Maria. Ay, Surdo nga. surdo nga bakla. Ay, Agnagan di. maglagan ni Ina. Ay, Oh man. lang, ni Buknoy mo, mas to. Ay, Ina, ito. Ay, Buknoy. Buknoy. Ay, Kitam ah. kitam agamin ni bakla. Kitam agamin ni bakla. Ay, Sinot ba? nilagyan ko ni Buknoy. Bukno. Ay, saan nga di? Ay, tinuruak. Ay, Gustunan? lang, Buknoy. Ay, Idipik di sila wen. hindi po pa sila ko dila. Ay, Buknoy. Buknoy. Nanti beng-beng, nagpigsa mo lang silok na. Napurot pisama lang sila. Ay! Nanay ata na. Nanay ata. Ay. Nadagong ka na. Ay, sige. Thank you. Thank you very much, Sunggo. Giyaman na kan-an. Yung mga kalaan. Ay, Babay nanay. babay na, Nay. Ay, Buk. Buknoy. Ay, nakalit. Buk. Ay, Buknoy ka. Asawa ni. Asawa ni kayo mga dyan. Ay, Nagan na. Alam ka. puro ba? Gustunan. Mana minutes eh. 4 minutes. Nagsitang ko. 4 minutes. Kung si mga tapos na eh. Buknoy. Kapailat na dalat na buk na. Nay, apay. Ala, sa akin ang. Ay, Yako. ay, Nyaw. nyaw, nyaw, nyaw. Ala, Raji eh. Nanay, agyaman ka kadagiji kwa. Kabalyo. Ay, Agyaman ka kadagiji, subscribers. ay, agyaman na kanayo apo. Kwa. Munggoy buya. Ay, Subscribers. sus. Hindi. Kapagayam. Kapagayang duldog, duldog. Tutulog. Tita ganto kay kayatin. Ay, I love you ka na. I love you all. Ay, Sana on. sana all. Ay, hindi ako din. Sorry ka, ape. Sorry. Sorry ka kapsat. Kapagayam. Kapagayam. Tagay-tagay. Ay. Apit tagay-tagay. Tagay-tagay tino. Ay. Yung pagani tagay-tagay. Ano, sili. Ay. Awa din, nagsakit ti buksit na ni Buknoyen. Ay. Kakaasi nga matirtiro. Sige, Sige. makita. isa, Kita mo isa. Ay. dua, Dua. Ay. Okay na. Ano ba sana? Ang masasalit kayo. Gustunan? Gusto lang. Gagayon. Ay. ta, Okay. na. Okay ka na. Agpuspusin ni Nanay Iti. Ay. Puspusin ni Nanay Iti mais. Ay. Di natutot ni Nanay nga mais. Kuha na. Ay. Natigil. Ay. Ano mo kuha? Ay. Apay kami itultuloy mo Nanay. Tuloy ko mo. Ay. Im. Kuha na. Pagdinan mo ba to? Ay. Ano mo tayo, agi puro kasi may sang... Ay. Daman i-edit count. Lima. Ima. Ah. Buk na oy. Noy.
Tumalo. Malong patak. Ayan po si nanay, nagbibigay. Nagbibigay ng mais. Ay. Nagbibigay ligaya, tuwa at galak. Maraming salamat. Thank you very much. Ay. Goodbye. Bye-bye, nanay. Bye-bye. Agmamwa. Ay. Ati muamwa. Ay. Iti ni cellphone. Ay. Bye-bye. Mo. Sinipa! Bebe. Ay. Apololo. Ako lolo. Bungo to. Ay.